taas ka ayo. Lagi sa pupot. Apa sila? Ganina ram ko sige tamak aning lupa. Wa pa man nahuman. Labi na mag-harvest. Apa sila? Isa ra ko ka idas. Pagkawa na din ako. Isa nga edad ka? Eh, nasanay. Mga gagmay pa may elementary. Ginadala man ni sa umang. Para daw makabalo ba? Ball. Masaan mo? Naswerte pa. Tira na, naging pa. Tira na, naging pa. Aray! Ay, sorry. Sorry.